Ay, sir, ako ang to, sir. Bus, kanang tapi pa deliver. Kanang Kiss! Pwede ba rin na? mukha. Muna muna siya imong deliveran. Kani? Na. Okay kina. Gwapag yun eh, gwapag yun. Ay, ma'am, ikaw itong pa-deliver. Ay, sir, ako ang to, sir. Hello. DNT ni. Tanong ta ko ipa deliver ba? Pa-pick up lang ako diri karon sa balay. Watag lang ko og tip. Dili lang bayad. Sige. Salamat. A few moments later. Yo, boss. Uy, DNT ni. Ikaw itong pa-deliver, boss? Oh, ako to. Kanang Saan may bus pa-deliver kanang mo? tanong ta ko ipa-deliver. Kanang Kiss! Pwede ba rin na? oh, hindi na. Ano di man pwede nga bayad man ko? Pwede na din ang kiss ka rin. Hindi kayo. Balik na kuha na nga. Pasig Mga bayad ako. ipit ha na. Dili uy. Sakay ko kiss pa. Kiss, ako na pita. Ito ha? Kuhan? Sa kung kuhan ka ng padilbiran ako. Kuhan ibala dito. Kaya na may address ako ikuha sa Sige, imo. sige. Ako lang. Gusto mo pag-deliver na nga. Oo, kabalukin sa nang tawanan na, bayhanan na. Oh, gali na. Gusto ipakita lang sa imo ko. Muna Muna siya imong dilbiran. Kani? Na. Okay kina. Gwapag yun eh, gwapag yun eh. Sama ka nga. Yes, siya. Bayad sa. Ay, pimiti. Bayad sa. Manigdaw ng tayo. Ay, mabuta na bayad oh. Oh. Matik na na. Isa na kay, isa na kiss. Sakay kisa. Isa na kiss. Ay, jaw na isa. Uy, mga tulog, huro. Oh, sige tulog. Hindi ko tulog. Gwapa kayo to. Tulugan. Kidney. Kinamos. Kiss na jugo. Gwapa kayo. Kinamos. A few moments later. Layuman pa kayo ninabtan ako. Kuy, sakto gino. Naikawayan. Diri na gito ipa-deliver ang kiss. Makakiss na jugo, katulo pa yun. Makakwarta pa ka, kay ikaw ga-deliver. Makakiss pa juga. Kini-kini. Mo na gining ipa-deliveran o kiss ba? Ay, husto! Naara o! Ang ulo. Ay, ma'am, mag-deliver ang tagog kiss. Di ba ikaw to? Hala sir, dili man to ako. Siya sir ay. Dili ikaw. Dili. Pero, ikaw malagi na sa picture. Hala dili to ako sir. Siya sir oh. Asa Oh, na? kana nga babae. Kanang katalikod? Oo, kana. Ha? Siya? Oo, siya sir. Kana siya ang nagpa-deliver sa imo ha. Kasi mga ipit ang niya. Dili sir, ano sir? Ay, ma'am, ikaw itong pa-deliver. Ay, sir, ako ang to, sir. Atay, kurang maipit yung gato ha. Guwapa kayo ang ipadeliveran. Pero pag abot, bayot man day. Muli lang ko.